ang kasumaran sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw, atong nadungog diha sa mga ebanghelyo nga gibasa ang mga pagsaksi mahitungod sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ang Ginoo tinuod gayud nga nabanhaw gikan sa mga minatay. Niadtong naglabay nga Domingo, nadungog nato ang tulo ka mga babayi nga nangadlawon pag-adto sa gilubngan sa Ginoo. Nagdala silag mga talamhot. Unya ila didtong nahimatikdan nga ang Ginoo wala na didto sa lubnganan. Unya nakakita silag pananawon sa mga anghel nga nag-ingon kanila, nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay. Ang Ginoo nabanhaw. Unya giingnan sa mga anghel ang mga babayi, lakaw balik ngadto sa Jerusalem, sultihi ang iyang mga tinunan nga siya nabanhaw gayud. Ang mga babayi ning dagan ngadto sa Jerusalem, pagmantala ni ining balita ngadto sa mga tinunan. Ang duha sa mga tinunan, si Juan ug si Pedro, ning dagan ngadto sa lubnganan. Unya ilang nakita sa ilang mga mata, sumalagayud sa gisugilon kanila sa mga babay. Meantime, ang mga sundalo nga nagwardya sa gilubngan, nakasaksi unsa gayud ang nahitabo. Nakita nila nga ang bato naligid na ngadto sa daplin, ang bato nga nagtrangka sa lubnganan. Unsa ilang gibuhat, ning dagan ngadto sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga maoy nagpagwardya kanila sa gilubngan. Ilang gimantalaan unsa gayud ang nahitabo. Apan ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nagsuborno kanila. Gisubornuan silag sa lapi o giingnan, ayaw ninyo isugilon nga siya nabanhaw. Isumat hinuon ninyo nga siya gikawat, ang iyang lawas gikawat sa iyang mga tinunan. Gitudluan pagani sila unsay ilang iasoy. Ingnan ninyo kini pagsugilon. Sa dinha nga nangatulog kami ni adtong gabi una, ang iyang mga tinunan ning tungha unya gikawat ang iyang lawas. Unya nagpasalig pagani kanila ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pag-ingon, kung mahiabot kini nga notisya sa gobernador, kay kanang mga gwardya kung maiskapuhan sa ilang gigwardyahan, dako ang ilang tulubagon, nagingon ang mga kadagkuan, kung mahibalo ni ini ang gobernador, ayaw kabalaka, kami na ang bahala. So that unsa ang gitaho nga balita sa mga sundalo, ilang gipasamwak nga ang Ginoo wala mabanhaw, contrary to what they have seen. Tungod sa suborno, ilang gipakalat ang notisya nga ang Ginoo gikawat lamang ang iyang lawas didto sa iyang lubnganan. Apan ang ilang testimonya dili katuuhan. Kaya ang ilang ingon, sa didto nga nangatulog kami, ang iyang mga tinunan ning tungha unya gikawat ang iyang lawas. Ang pangutana ni ana mo ingon lang ta, kay tulog man kaha mo, giunsa man ninyo pakakita nga naay kawatan nga ning tungha. Unya nadungog na usab nato ang ebanghelyo. Mahitungod kang Maria Magdalena nga sige siyag hilak. Tungod kay ang Ginoo wala na dito sa iyang lubnganan. Unya sakalit ang Ginoo nagpakita kaniya. Abi ni Maria Magdalena, ang hardinero kadto didto ni adtong lugara. Busa nang iliyupo siya sa pag-ingon, Sir, kung ikaw ang nagkuha sa lawas sa Ginoo, tag-atug-ani gad ko diin mo siya ibutang. Aron mo adto ako ug tultulon ko ang iyang lawas. Unya ang Ginoo nga wala ilhi ni Maria Magdalena, ning sangpit sa iyang pangalan, ning tawag sa pag-ingon, Maria. Unya si Maria, napukrat ang iyang mga mata,
The voice was too familiar for her. Ang Ginoo kadto busa ning sangpit usab siya sa pag-ingon Rabboni nga sa ato pa magtutudlo. Mary was able to recognize the voice of the Lord because the voice was so familiar to her. Kay sige sag ikauban sa Ginoo, sige sag paminaw sa mga pulong sa Ginoo. That is why sa gilitok na sa Ginoo ang iyang ngalan, she readily recognized it was the voice of the Lord. Diba? A familiar voice is always recognizable. Musangpit gani ang imong asawa o ang imong bana, bisag igham pa lang mo ingon, alams na, kang kinsa kadto igham. The igham is familiar. Ang imong uyab mo labay gani sa inyong balay, bisag lambong pa lang, alams na, kinsa kadtong ning labay. A familiar person, labi na kadtong suod sa kasing-kasing, is easily recognizable. Kaya sunan, dinhi sa kasinatian ni Maria Magdalena, makapulot kitag pagtulunan. Kung wala ang Ginoo sa atong taliwa, adunay kasubo. Adunay mga luha sa atong mga mata. Kasinatian ni Maria Magdalena. Apan kung ang Ginoo anaauban ka nato, ang atong mga kaguol mamahimong kalipay. Ang atong mga kasakit mamahimong hinungdan sa paghudya ka, kay ang Ginoo nag-uban ka nato. Unya na dungog usab nato sa ebanghelyo ang mahitungod sa duha ka mga tinunan nga nagpanaw padulong ngadto sa Emmaus. Diha sa dalan nagisgot sila sa nanghitabo kang Kristo. Unya sa kalit ang Ginoo ning uban sa ilang panaw. Nangutana ang Ginoo, unsa may inyong gihinisgutan diha sa dalan? Ang usa sa mga tinunan sarcastically nag-ingon ngadto sa Ginoo, asya roman pod, ikaw lang tingali ang mulupyo dinhi sa Jerusalem nga wala nahibalo sa mga nanghitabo ni ining pipila ka adlaw nga ning labay. Ang Ginoo nagmaang-maangan sa pag-ingon, unsang hitabo ah? Ang mahitungod kang Kristo, nag-ingon ang mga tinunan, siya nga among paglaom, nga siya maoy muluwas sa among lungsod sa Israel, apan ang among paglaom na hugmak, kay siya gipatay, gisilutan, namatay, ug karon ni anapod notisya nga nakapakurat ka namo. Ang among mga kauban nga mga babae nga nangadlawon ngadto sa iyang lubnganan, nag-ingon nga siya nabanhaw. Ug ning adto ang uban namon nga mga kauban, nakita gayud nila sumala sa taho sa mga babae nga among kauban. Unya dinha sa dalan, giexplikaran sila sa Ginoo mahitungod sa kasulatan nga ang Mesiyas kinahanglan pagasakiton, mamatay apan pagtapos sa tulo ka adlaw mabanhaw na usab siya. Unya, naabot sila ngadto sa Emmaus ang ilang padulngan. Sa wumsom na. Ang Ginoo nga wala nila ilhi, daw na namilit nga mupaunhan pa siya sa iyang panaw. Apan he was prevailed upon sa duha ka mga tinunan. Nagingon, uban na dinhi kanamo, ayaw na paglakaw, ngit-ngit nga, the day is almost over. Remain with us. Mani nobiscum. Ngit-ngit na. Peligro ang dalan diha sa kangit-ngit. Dito sa unhan na ay wakwak. Ako rato, dili to ingon sa mga tinunan. So that ang Ginoo he oblige, nagpabilin uban kanila. Unya pagkagabi ang Ginoo ning kuha og pan, iyang gipikas-pikas ang pan, iyang giapud-apud sa iyang mga tinunan diha-diha, napukrat ang mga mata sa mga tinunan. Kay kadtong gibuhat ni adtong tao nga wala nila mailhi, mao kadto ang gibuhat sa Ginoo sa wala pa lamang madugay, una siya pagasakiton. Unya they realized
it was the Lord who was with them. Apan sakalit ang Ginoo nahanaw. Unsa gibuhat ni ining duha ka mga tinun-an? Nahadlok sila sa ngit-ngit sa kagabihion. They were afraid of the darkness of the night. Apan sa didto nga ilang nadiskubre nga ang Ginoo di ay kadto nga naguban kanila, oh, the brave, the kangit-ngit, ning dagan balik ngadto sa Jerusalem, about 8 kilometers. Aron ilang isugid ngadto sa ilang mga kauban, tinuod gayud nga ang Ginoo na banhaw, gikahimamat niya na, gikahimamat namo siya. Mausab kining manghitabo. Kung wala ang Ginoo, aduna kitay kahadlok. Sama ni ining duha ka mga tinun-an. Bisag ang kangit-ngit, mahadlo kita. We won't dare venture in the darkness of the night. Kay mahakaharadlo. Kung wala din ha ang Ginoo. Apan kung ana ang ginuuban ka nato, tanawa kining duha nga mga tinun-an, hadlok sa ngit-ngit, apan way sa payan ang kangit-ngit, ning dagan og 8 ka kilometro balik sa Jerusalem. Whereas before, nag-ingon sila, ayaw na paglakaw kay piligro ang dalan ngit-ngit. Apan sila, kay ilan ang nakauban ang Ginoo, ning dagan sa giingon ko, they braved the darkness of the night. Gimantala ngadto sa ilang mga kauban, tinuod gayud nga ang Ginoo na banhaw. Wala pa ganin sila mahuman pag-istorya, sakalit ang Ginoo ning tungha sa ilang taliwala. Nag-ingon, ang kalinaw maanaa kaninyo. Unya, nangalisang sila. Abinilag nakakita sila multo. But the Lord was there to reassure them, it is I. Dili ako kalag. Sama sa inyong nakita, aduna ako'y unod og bukog. Ang kalag, walay unod og bukog. And to reassure them further, nangayo siya, aduna ba mo'y makaon? Gihatagan siya sinugbang isda. Sa ilang taliwala, gikaon sa Ginoo ang sinugbang nga isda. Pagpakita nga tinuod gayud nga siya na banhaw, ning kaon pagani siya. Ang kalag, dili mo kaon. So that kanang atong batasan, inig ika-40 gani, magbutang kitag biko, pansit, malyurka, kampanilya, diha sa altar, kay namatay, wala na'y gamit. Ang kalag dili mo sigarilyo. Ang kalag dili mo kaon. Ang kalag dili mo inom og malyurka, kani arig buhi pa, wa mo palitig malyurka. Mangayo ganig malyurka, ang asawa masuko. Magpinamalikas. Karon nga din na magkinahanglan og malyurka, gibutangan nag malyurka. That's a pagan practice. Ang gikinahanglan sa kalag, pag-ampo, dili na pansit. Ang tao ang pakauna og pansit, og biko. Ihatod nga rin sa kumbento. Paborito sa pari ang biko. Ang kalag, dili na mo kaon. Kinsa ang malipay ni anang hadang-hadang, ang mga tubak. Sumala, nahilabtan bang inyong gibutang sa altar nga biko? Wala. Ang gikinahanglan sa kalag, pag-ampo, dili pagkaon. And the Lord proved that He really rose from the dead, ning kaon sag sinugba sa ilang atubangan. Unya, nadungog na usab nato ang laing pang pagpamatuod nga siya na banhaw. Ang mga tinun-an didto na masul sa kadagatan, murag si Pilimon, na masul sa kadagatan. And then wala sila may nakuha. They labored the whole night through without any success. Dito sa lapihan, ang Ginoo nagbarog, wala nila ilhi. Ning singgit, mga higala, adun na ba kamoy nakuha? Ang ilang tubag, wala gayud. Tibuok gabi sige kamig itsa, bira sa among pukot, wala kami nakuha bisag unsa. Unya ang Ginoo nag-ingon, itaktak balik ang inyong pukot dito sa tuong dapit, dito sa may laom-laom pa, aron kamo makakuha. They oblige, ilang gitaktak ang pukot,
naglisod sila pagbira, kaya ang ilang pukot na puno og isda. They were able to haul in a huge amount of catch. Ang ilang pukot, bisag sa kadamo sa ilang nadakop, wala gayud magisi. Si Juan, nakaila, nga nagbarog dito sa lapyahan ng Ginoo. And he shouted to Peter, "It is the Lord." Ang Ginoo kana. Si Pedro, kay hubukad to siya, kay sigig salom, iyang gi sulob ang iyang sapaw, ning adto sa Ginoo. Gani nag-ingon siya, ning hapa atubangan sa Ginoo, "Depart from me, I am a sinner." He was overwhelmed by the huge catch. Palayo ka nako, dili ako takos, kay ako makasasala. And then, kagahapon, atong nadungog, ang Ebanghelyo, the summary sa mga pagpakita sa Ginoo. Unya, iyang giingnan ang iyang mga tinunan, lakaw kamo, imantala ang maayong balita. Karon ang Ebanghelyo, naghisgot mahitungod kang Tomas, the doubting Thomas, who refused to believe that the Lord was truly risen from the dead. Hangtod the Lord appeared to satisfy his incredulity. Mga kaigsunan, mga prueba kini nga ang Ginoo na banhaw gayud gikan sa mga minatay. Nag-ingon si San Pablo nga ang Ginoo na banhaw gikan sa mga minatay, mao kini ang kinatibuk-an sa atong pagtuo. Because if Christ did not rise from the dead, then useless is our faith. Everything has no meaning. Ang tanan walay bili, ang tanan way balor. Bisag ang atong mga pag-ampo walay gamit, because ang atong mga pag-ampo asa man padulong kung ang Dios patay. Ang pag-ampo dili madungog, kay walay tao nga patay nga makadungog. Apan ang Ginoo kay nabanhaw, ang tanan adunay bili. Because Christ rose from the dead, everything has meaning. And so we continue to proclaim the good news, kaigsunan ko ni Kristo, that the Lord is truly risen from the dead. Mao kini ang maayong balita nga kinahanglan imantala nato ngadto sa uban. Kay matud pa nila, the good news is not a good news. The good news is not complete until we share it with others. Kumpletuhon nato ang maayong balita nga atong nadawat diha sa atong pagpaambit ni ining maong balita ngadto sa uban. Because remember, the good news is not a good news. The good news is never complete until we share it with others. Karon, ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, sumala sa ako ng giingon kaganiha sa pagsugod sa misa. Today is the Divine Mercy Sunday in the calendar of the church. Ang maong kasaulugan, gimugna nga pagasaulugon sukad ni adtong tuig 2000 ni Papa Juan Pablo II, karon Papa Santo Juan Pablo II. Iya kining gimando nga sa ulugon matag ikaduha nga Domingo sa pagkabanhaw sa tuig 2000 sa dinha nga iyang gikanonisar, iyang giproklamar si Santa Faustina Kowalska nga santa. Gimando sa maong papa nga sa matag ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, kini nga Domingo pagatawgon na nga Divine Mercy Sunday o Domingo sa Dios nung kaluoy. This is in keeping with the desire of the Lord, who revealed to Santa Faustina Kowalska, ang Ginoo mismo ang nagpahibalo sa iyang gusto. Pinaagi kang Faustina Kowalska, ang Ginoo nag-ingon, "It is my desire that the Sunday
following Easter, my divine mercy should be celebrated. Kabubuton, pizza, nga ang Ginoo gayud ang nagpili. He was the ones who determined kanusa sa ulugon ang iyang Dios nung kaluoy. Very clear and specific, explicit. The Sunday after Easter, kinahanglan nagingon ang Ginoo sa ulugon ang akong Dios nung pagkaluoy. The Lord further directed Sister Faustina, Santa Faustina, iyang giingnan, this is the mission I commission to you. Tell the priests, ingnan kaparian, that they have to preach to the people the great mercy I have for sinners. Ingnan kaparian, nga ilang imantala ang akong dakong pagkaluoy sa mga makasasala. They have to extol the mercy of God on that day. Unyang iyang saad, hardened sinners will be converted. Akong pahumukon ang gahi nilang mga kasing-kasing. And on that day, nagingon ang Ginoo, akong ablihan, I will open up the floodgates, the valves, kundiin nag-agas-agas ang daghang mga grasya sa akong Dios nung pagkaluoy gikan sa langit. Saad sa Dios, karong adlaw, iyang ablihan ang mga gripo sa kalangitan, kung asa nag-agas-agas ang daghang grasya sa pagkaluoy alang sa katawhan. Ang iyang saad nag-ingon pagani, ang sikin sa man nga mukumpisal ug makalawat niya ng adlawa, makadawat sa hingpit nga kapasayloan sa tanan niyang mga sala, ug magwagtang sa tanang silot nga angay kaniya. Kaigsunan ang atong pagampo, makasalud unta kita, makasarok unta kita, hansaad han Ginoo nga dako nga pagkaluoy para haaton nga mga makasasala. Divine mercy has been described as an ocean. Kadagatan, ocean, a huge body of water. An ocean is an entity with an incredibly large amount of water. Kaigsunan, such is the volume of the mercy of God. Ocean, laom. Mao kana ang kalawom sa pagkaluoy sa Dios kanato sa mag-ocean. Unsay ocean sa Bisaya? Kalalawdan, whatever you call it. Sa tunga sa kalalawdan, lawom kaayo. That is how boundless the mercy of God is to us. We cannot comprehend how limitless it is. It is unfathomable. Dili matugkad. Ngadto sa Pacific Ocean, makatugkad ka ba? Dihadapit sa may Surigao, kung asa ang Philippine Deep. An ocean is unfathomable. Dili matugkad. Mao kana ang pagkaluoy nga Dios nun alang kanato. No bounds. No limits. It doesn't set boundaries. Dili matugkad, lawom kaayo. Maugani kini ang atong gisangyaw diha sa tubag sa Salmo responsoryo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang paghigugma way kinutuban. Paghigugma is synonymous to mercy. Gani ang ingon ni Papa Francisco. The other name of God is mercy. In God, love and mercy mean one and the same thing. That is how boundless the mercy of God is to us sinners. Mayong balita lang kanatong mga makasasala. Aduna kitay Dios
nga dili mo trangka sa pultahan sa iyang pagpasaylo. Ang pultahan sa iyang pagpasaylo kanunay abli sa makasasala. Kay tanawara ang langit na trangkahan sa dinha nga nakasala ang atong unang ginikanan. Maablihan lamang sa dinha nga ang anak sa Dios namatay sa krus. Kay tungod ni ana iyang gitubos ang sala sa kalibutan. Busa ang langit na abli pag-usab. Kinsa ang unang gipasakan ni Kristo sa langit? Kawatan, kriminal. Ang unang giproklamar niya nga santo, nga naghangyo lamang, hinumdumigad ako Ginoo kung muadto ka na sa imong gingharian. Ang tubag ni Kristo, dili lang ti kahinumduman. Amen. I say to you, karon dayon, uban ka kanako ngadto sa paraiso. Gikalimtan ang mga dautan nga nabuhat ni ining tawhana tungod sa iyang dakong kaluoy for sinners. Gani ang mga santo, they cannot help nga tawgon si Dimas ang kawatan o balaan nga kriminal. Asay kriminal nga balaan. Kinsay ganahan og kawatan? Wala. Gani ang mga kalagsan hadto na siring. Gabay la ko igkahirani hinwakwak diri lahin kawatan. Kaya wakwak diri man wawakwak han silingan. Pero ang kawatan manyangawat bisan iya silingan. Waray gadudog wakwak. Paghadlok ladton aton mga nanay nga di kita maglinakat. Labi na hadton waray pa kuryente. O balaan nga kawatan. Baraan nga kawatan. Again, ako na inigin paangbit. Ang matamis nga mga pulong ni San Juan Crisostomo. Ang kawatan nga baraan. He was true to being a thief because until the end, hangtod sa katapusan, kini nga kawatan nagpabilin nga kawatan. Matud pa ni San Juan Crisostomo. Kay bisan ang langit nga diri para iya nakawat hakatapusan nga hunat han iya ginhawa. Pagkapalaran nga kawatan. Pero salamat handa ko nga kaluoy sa Dios haaton. Hamo ini ka mapanasayloon ang Ginoo mga kaigsuonan ko ni Kristo. Jesus has no interest in the past. He is more focused in the present and in the visible future. Dili sa manimalos. Kay tanawa, sa dinha nga nabanhaw siya, wala niya risbaki si Pilato, si Anas ug si Caiphas. Ang yang mga tinun-an nganing dagan, they were nowhere in sight. At that time, Jesus needed them most. Sa diha nga nabanhaw na siya, nagpakita sa iyang mga tinun-an, wala sila niya sumbati. Diin man mo, kaniari nga nagkinahanglan ko ninyo. Wala. What did He offer them? Kalinaw. Ang kalinaw, maana ka ninyo. Waray hirasok matihin bisan anuman. Instead, the Lord offered to them sagasa sa kalinaw. Peace be with you. Unsay buti pa sabot sa pulong peace, shalom. It is not just an ordinary peace, the absence of war. It is a greeting nga murag nag-ingon, maayo untang imong pamahong-pahong karon. Mawadan ka unta problema. Mawarauntan imo mga kasurukan ha kinabuhi. That is peace. That is the greeting of peace. And instead, pag-ingon niya sa ilha, ang kalinaw maana kaninyo. The Lord asked the disciples to preach forgiveness. Imantala ninyo ang kapasayloan. Ang sikinsa man nga inyong pasayloon usab. The Lord asked His disciples to preach forgiveness instead of revenge. What an example for us, kaigsuunan ko ni Kristo. An example for us to learn from. Kita, we who cannot be pacified until we are able to get even with our enemies,
and pay back in kind those who have wronged us. Gihatagan kita sa Ginoo og kaluoy. Kaluoy usab, pasaylo ang atong ihatag ngadto sa uban. The good Lord knows everything. Bisag before we confess, nahibalo siya nga makasala na usab kita pag-usab, makasala na usab kita utro, upon He still forgives us. Again, matud pa ni San Juan Maria Vianney, it is not the sinner who returns to God to beg His forgiveness, but it is God Himself who ran after the sinner and makes him return to Him. Kaya sunan, nining dakong adlaw sa kaluoy sa Dios, atong imantala kining iyang dakong pagkaluoy. Ug usab kita nga nakaangkon sa iyang kaluoy, mupakita usab unta kitag kaluoy ngadto sa uban. Sila nga nakatalapas kanato, pasaylua. As I said, call it quits. Let's start all over again. Remember, everything that we have, ang tanan nga anaa kita, they all came from the mercy of God. Naingon ko niini karon tungod sa kaluoy sa Dios kanako. Amen. We stand, let us profess our faith. Nagato ako sa usa ka Dios, ang Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato ako sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong